Migo, layo ba ang Mexico? Layo, uy. Masakay ka og eroplano. Nga naman ta, dahil migo. Ingon si Mama, mubalhin man mi sa Mexico, kay magkiminyo na niya ang iyang uyab na Meksikano. So, dili na taan ni magdula taga-adlaw. Dili man gani ko gusto mubalhin, pero wala ko'y mahimo. Apan, magpadayon ta og komunikasyon. Basin makalimot ka na mo. Dili miguoy, never. Bubiya na ka kami ko. Ang migo, kay kahon na ang among flight. Kuhaan ni. Kung sa man ni, mao ni ang timaan nga bisan asa kupadulong, best friend gihapon ta. Iko, sombrero na inuulo. Murag dako kayo. Mao lagi migo, dili pareha sa sahog, gaan o mas simple. Parehas, pero laylay natin sa inyong kamin. Pero unsa ka kung atong i-combine, usa ka sahog, sombrero. Sus ka bright yung di mo bigoy. Mga higala!